Aswang! Pre, dali ada pre, kay hapon na taon pre. Oh, Hapon na pre. oh kay Init. Ayo pre. mahagi pa ba taron ada lasag pre. Katong iingon nilang. Alabatan daw na. Oo pre. Tangay mahadto pre. Ha? Nagay abat makit arato pre. Atong aghatog inom. Ha? Para mahubog. O di ulo na ta. Oh, ayun pre. Ah. Kung abaton majud taron pre. Kung may abat, di ba? Nahabat ling. Kung abaton manggaling ta, siguro na magud nila nga laki ang ilang ipadala pre. Ngano man pre. Kung babae pre, ligaw kita. Imbis tingog sa abat pre mingon nga. Koy, mingon na noan pre nga. Lami. Tara pre. Sakto to pre. Sakto to pre. Kaya mingon gitu ora pre pagkatira. Lami. Asa to dalaga dire pre? Pre. To pagurso lang pre. Ego pagdali pre. Sa ino sa tandalan. Ta. Ito pwede sunahan pre. Oo. Ang abat. Gabat yaw. Ada abat pre. May naman pre og abat nga siksi. Aswang siksya. Pasa ora marato. Idugang ni kumare pre. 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 Mo na nagdalan goro pre. Mau na pre. Wala lain dalan pre. Oh, tawa pa sa abala. Paingon sa abat ya. Abat ilang aswang ko nung gigo mga tawa. Ya, kaya day atong kanon. Pre. Tadlong pre. Ubog na gid pre. Ha? Ang tuba ubog na. Narap pre ka na kainom. Ano pre? Ikaw na pre. Ikaw na. Mau na gini pre lang gingon pre. Ano na katuloy mo ilang alabatan ning dala. Daghang aswang ning dala na. Oh. May naman pre. Malalaki kay sumbagay. Oh. Kung mababae Gini pa Lami. Pre, tingog ka. Uy, daw lagi kulapo. Kulapo. Painom mo na ko na to kulapo, pre. Karon ka tingog. Og pasabot layo. Do lang tingog pre. Oh, karon kay mura maglayo, pre. Meron dot may nawag. Naipako pre kay itong sakyan pa uli. Kalapit ko dahil masing beta. Unahan, pre. Pre, Dili man aswang atong kontra, pre. naman. Kahoy man na, pre. Pitaw pre. Giblab kay kahoy. Natingala ko pre ganyan buntag pag-agi na to. Pa man na. Gabi na. Na naman. Basig ikaw na siguro na, pre. Kito bang pagbagyong ulit, pre, ba napalit? Basi po pre. Ta. Oh, tata. Soong tas lalong pre. Lalong tagay. Tata. Mas kumari ron pre bakit mo. Ako, pre, ko ito kipalay ko na, pre. Ay, lagi, ay, taki nila, pre. Soong pre. Balab ka ni ulit ang kahoy atong alagyan, pre, pero agi gaw ta, pre. Pre, kumano ka tingog da, pre? Pre. Kalisod ko. Kauno na ko ng atay ninyong dua dia. Atay og itlog kay pamamirsa akong kusog. Pre. Nay nagsing agulo ari sa akong babaw pre. Baboy go pre ga ulag-ulag. Ay.
Ako po, pre. Ako'y nabatian, pre. Doa, pre. Igor. Lame. Tala, pre. Padayon ka, pre. Tara, pre. Apit lagi masalah pagadlaw, pre. Tinulog ka, pre. Ngapit na salaw. Pre. May kasunod na mo, pre. Pagtanong di apria, wa pa itaw dari kong luyo. Be, wa magunay tao dari pre. Sabot naman nga ah. Hubog gregoro ka pre. Ta, dikta ta. Nalagi, pre. Nalagi si Bulikod, pre, na ganitong, pre. Wakita ka na, pre, oh. Wala magud oh. Wala magud oh wala. Ah, Ay, bahala ka doon. Nagbunas ko. saan makapremya ka ingon ka tilawan natog naay mo tingog pre. Saan makapre balhin malika sa luyo pre. Pre. Naguna makato pre nganong naa makadi sa luyo pre. Ah, salang. Eh, tingog di pre yung sige kagulhol di pre kay apaton ta ning dalan pre. Ako na ka. Imo lagay, dili atay imo yung lagay ang musigurohon. Ay lagi si paubit di pre. Ka, sige langas. Be. Asmo. Ay ko biya pre dito dapat pre. So what's up mga dangag? So shout out day ni Marido Anadon. Ug shout out usab ni Geraldine Ligayaw. Og shout out po ni Chris Dagudong, shout out ni Jinilin Pakulanang, og shout out ni Jesus Janet C. Ug shout out ni Rizal Ann Typhoon ug shout out ni Dinso. So thank you kayo ninyo guys. So subscribe ko sa akong YouTube channel guys kana makita sa inyong screen. Then i-follow ko kung naka-TikTok account, i-follow ko sa akong TikTok account. Then sila mga YouTube channel po supportahan po ninyo na supportahan po ninyo unta sila guys. So kung sa mga wala naka-subscribe ani YouTube channel, just click lang sa subscribe button nga nasa ilalom. Then i-click ang notification bell para ma-notify ka kung na may bagong i-upload na video. Kay kada adlaw na meron mag-upload og video diri sa kada channel. So thank you kayo niyo guys para yung pag-suporta sa ako. So bye-bye. Ingat, love you.